Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aba nira ni tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share og subscribe. Ato nang sugdan, hajime mashou. Atong lesson karon kay parte sa specific time expressions. Kini molabot sa unsaon pagsulti sa oras sa adlaw, mga adlaw sa semana, mga buwan sa tuig, mga adlaw sa buwan, ug pagsulti sa tuig. Unahon ta pagtuki ang unsaon pagsulti sa oras. Ang counter sa oras sa hinapon kay ji. Ji. Sa pagsulti sa oras, moihap ra kas numero unya kabitan nimo og ji. Pangalitan ang alauna kay ichiji. Bueno, atong iphon ang alauna hangtod sa alas 12 kada oras. Palihog na lang pod og sumay kanako. Ichiji. Ichiji. Niji. Niji. Sanji. Sanji. Yoji. Yoji. Goji. Goji. Rokuji. Rokuji. Shiji. Shiji. Hachiji. Hachiji. Kuji. Kuji, juji, juji, juichiji, juichiji, juniji, juniji. Matnguni nga ang alas 4 kay yoji og dili yonji ug ang alas 9 kay kuji og dili kyuji. Ang kada 30 minutos utong asa oras kay han. Han. Pangalitan ang alauna imedya kay ichijihan. Ichijihan. Ug ang alas 2:30 kay nijihan. Nijihan. Ang alas 3:30 kay sanjihan. Sanjihan ug uban pa. Ang AM kay gozen. Gozen. Unya ang PM kay gogo. Gogo. Ang gozen o gogo una kini silang isulti unya dayon ang oras. Pangalitan ang alas 8 sa buntag kay gozen hachiji. Gozen hachiji. Unya, ang alas 8:30 sa gabi kay gogo hachijihan. Gogo hachijihan. Praktiso na to ang pagsulti sa oras, palihog na lang og repeat kanako. Ang alas 3:30 kay sanjihan. Sanjihan. Ang alas 4:30 kay yojihan. Yojihan. Ang alas 5:30 kay gojihan. Gojihan. Og ang alas 6:30 kay rokujihan. Rokujihan. Alas 7 sa buntag kay gozen shiji. Gozen shiji. Alas 8:30 sa buntag kay gozen hachijihan. Gozen hachijihan. Alas 9 sa gabi kay gogo kuji. Gogo kuji. Ug alas 10:30 sa gabi kay gogo jujihan. Gogo jujihan. Pagsultis minuto, ato rang isulti ang numero unya kabitan nato sa counters minuto nga mao ang fun. Fun. Aduna ta inflection o pag-usab sa paglitok sa mga numero 1, 3, 4, 6, 8 ug 10. Atong iphon gikan sa 1 ka minuto hangtod sa 10 minutos. Palihog na lang og sumay kanako. Ippun. Ippun. Nifun. Nifun. Sanpun. Sanpun. Yongpun. Yongpun, gofun, gofun, roppun, roppun, nanafun, nanafun, happun, happun, kyufun, kyufun, juppun, juppun. Ang ubang minuto kay kombinasyon ras paghihap. Pangalitan, ang 11 minutos kay juippun, juippun. Ang 25 minutos kay niju gofun. Niju gofun.
Ang 30 minutos kay 30 pun. 30 pun o han. Han. Ang 46 minutos kay 46 pun. 46 pun. Ang 59 minutos kay 59 pun. 59 pun. Ug ang 60 minutos kay moigo na podcast uska oras. Pagpangutana og unsa mang orasa, moingon kag ima wa nanji desu ka? Ima wa nanji desu ka? Ang pasabot sa ima kay karon, unya gisundan kini sa particle wa. Ang pasabot sa nan kay unsa man, unya gisundan kini sa ji nga maoy counter sa oras. Ang des kay ang verb to be, unya ang ka kay ang question particle. Ang tubag kay magsugod sa ima wa, unya ang oras dayon isulti, unya ang verb des. Pwede po dili isulti ang imawa kay klaro namang kini og diretso na lang kag sultis oras unya des. Pangalitan ng oras kay alas 8:30 buntag. Moingon ka og imawa gozen 8 時半 des. Imawa gozen 8 時半 des o 8 時半 des. 8 時半 des. Pwede pud nimo ispelingon ang 30 minutes og moingon ka imawa gozen 8:30 分 des. 今は午前8時30分です. Pwede po nimo pulihan ang gozen og asa nga ang pasabot kay buntag og moingon ka, ima wa asa gozen 8 時半 des. Ima wa asa gozen 8 時半 des o asa 8時30分です. Asa 8時30分です. Ima wa nanji desu ka? Unsa mang orasa? Pag-ingon alauna 45 sa hapon, moingon ta og ima wa gogo 1時45分です. Ima wa gogo 1時45分です. Pero pwede pud ka moingon og -15 para sa alas 2. Sa hinapon, ima wa gogo 2時15分前です. Ima wa gogo 2時15分前です. Gogo 2時pasabot kay alas 2 sa hapon. Unya ang pasabot sa mai kay sa dili pa. Bali ang pasabot sa 15 分前 kay -15. Ima wa nanji desu ka? Unsa mang orasa? Alas 9:55 sa gabi o gogo 9時55分です. Gogo 9時55分です. Pwede pud ta moingon og -5 para alas 10 o gogo 10時5分前です. Gogo 10時5分前です. Imbis gogo, pwede pud ka mogamit og yoru nga ang pasabot kay gabi. Busa moingon ka yoru 9時55分です. Yoru 9時55分です o yoru 10時5分前です. Yoru 10時5分前です. Practice tag jutay, palihog og hinapon aning mga orasa. Ima wa nanji desu ka? Ima wa gozen 7 時半 des. Ima wa gozen 7 時半 des o asa 7 時半 des. Asa 7 時半 des. Pwede pod og gozen 7 時30分 des. Gozen 7 時30分 des o asa 7 時30分. Asa 7 時30分. Ima wa nanji desu ka? 今は午前4時35分です. 今は午前4時35分です o朝4時35分です. 朝4時35分です. 今は何時ですか? 今は午後11時です. 今は午後11時です o夜11時です. 夜11時です. Ang counters mga adlaw sa semana kay yobi. Yobi. Og akong ilhanan ani gikan sa Domingo hangtod sa Sabado kay kani. Nichigetsu ka sui mokokindo. Nichigetsu ka sui mokokindo. Murag rap ba? Kung mahinumdum ka ani, di nimo makalimtan ang mga adlaw sa semana kay imo ramang dungagan og yobi ang matag usa. Akong isulti ang mga adlaw, puriso palihog na lang og sumay kanako. Nichiyobi. Nichiyobi. Getsuyobi. Getsuyobi. Kayobi. Kayobi. Suiyobi. Suiyobi. Mokuyobi.
木曜日、金曜日、金曜日、土曜日,土曜日. Ang hinapon sa karong adlaw kay kyo, kyo. Pag pangutana unsang adlaw sa semana karon, moingon ka og kyo wa nanyoubi desu ka? Kyo wa nanyoubi desu ka? Ang pasabot sa kyo wa kay hisgutan ta ang karong adlaw. Pasabot sa nan kay unsa man, unya ang yobi mo ay counter sa adlaw sa semana. Busa ang pasabot sa nanyoubi kay unsang adlaw sa semana. Hisgutan ta karong adlaw, mahitungod karong adlaw, unsa mang adlaw karon. Pagtubag og Lunes moingon ka og kyo wa getsuyobi desu. Kyo wa getsuyobi desu. Ang kyo wa dili na kinahanglan isultis tubag kay masabta naman. So pwede ka mo diretso og tubag getsuyobi desu. Getsuyobi desu. Unsaan mo man pag-ingon nga karong adlaw kay Biyernes. Kyo wa kinyobi desu. Kyo wa kinyobi desu o kinyobi desu. Kinyobi desu. Ang hinapon sa ugma kay ashita. Ashita. Ashita wa nanyoubi desu ka? Ashita wa nanyoubi desu ka? Unsa mang adlaw semana ugma? Ugma kay Martes. Sa hinapon kay ashita wa kayobi desu. Ashita wa kayobi desu. Ang ashita wa pwede dili na isulti unya mo diretso na lang kag sulti kayobi desu. Kayobi desu. Ugma kay Sabado. Sa hinapon kay ashita wa doyobi desu. Ashita wa doyobi desu o doyobi desu. Doyobi desu. Ang hinapon sa gahapon kay kino. Kino. Unsa mang adlaw gahapon? Sa hinapon pa kay kino wa nanyoubi deshita ka? Kino wa nanyoubi deshita ka? Ang deshita kay past tense kini sa des. Sa in-English pa kay was. Gahapon kay Miyerkules. Sa hinapon kay kino wa suyobi deshita. Kino wa suyobi deshita. Ang kino wa kay pwede dili isulti og diretso na lang kag suyobi deshita. Suyobi deshita. Gahapon kay Domingo. Sa hinapon kay kino wa nichiyobi deshita. Kino wa nichiyobi deshita o nichiyobi deshita. Nichiyobi deshita. Ang mga buwan sa tuig kay dinumero gihapon unya kabitan lang nato og counter sa buwan nga mao ang gatsu. Gatsu. Atong ipon ang Enero hangtod sa Disyembre, palihog na lang og sumay kanako. Ichigatsu, ichigatsu, nigatsu, nigatsu, sangatsu, sangatsu, shigatsu, shigatsu, gogatsu, gogatsu, rokugatsu, rokugatsu, shichigatsu, shichigatsu, hachigatsu, hachigatsu, kugatsu, 9月、10月、10月、11月、11月、12月、12月. Ang hinapon sa karong buwana kay konggetsu. Konggetsu. Pagpangutana, unsa mang buwana karon? Sa hinapon kay konggetsu wa nangatsu desu ka? Konggetsu wa nangatsu desu ka? Pasabot sa nangatsu kay unsa mang buwana. Pag-ingon nga karong buwana kay Hulyo, sa hinapon kay konggetsu wa shigatsu desu. Konggetsu wa shigatsu desu o diretso shigatsu desu. Shigatsu desu. Pag-ingon nga karong buwana kay Septembre, sa hinapon kay konggetsu wa kugatsu desu. Konggetsu wa kugatsu desu o diretso kugatsu desu. Kugatsu desu. Ang hinapon sa sunod buwan kay Raigetsu. Raigetsu. Unsa mang buwan na sunod buwan? Sa hinapon kay Raigetsu wa nangatsu desu ka? Raigetsu wa nangatsu desu ka? Pangalitan sunod buwan kay Marso. Sa hinapon kay Raigetsu wa sangatsu desu. Raigetsu wa sangatsu desu. O shortcut, sangatsu desu. Sangatsu desu. Kung ang sunod buwan kay Agosto, sa hinapon kay Raigetsu wa hachigatsu desu. Raigetsu wa hachigatsu desu. O shortcut, 8月です。8月です。Ang hinapon sa miaging buwan kay Sengetsu. Sengetsu. Unsa mang buwana ang miaging buwan? Sa hinapon kay Sengetsu wa nangatsu deshita ka? Sengetsu wa nangatsu deshita ka? Deshita atong gamiton kay miagi naman. Pangalitan ang miaging buwan kay Abril. Sa hinapon kay
先月は4月でした。先月は4月でした。O diretso, 4月でした。4月でした。Kung Hunyo ang miaging buwan sa hinapon kay, 先月は6月でした。先月は6月でした。O 6月でした。6月でした。Para sa pitsa sa buwan, kasagaran mo ihaprata, unya ikabit nato ang counter sa adlaw sa buwan nga mao ang nichi. Nichi. Apan kining mga puwa nga pitsa nga imong nakita diri, aduna ni sila mga special nga pangan nga nagagikan sa Japanese system of counting. Pitsa 1 hangtod sa pitsa 10, pitsa 14, pitsa 20 ug pitsa 24. Unahon nato paglitok kadtong mga pitsa nga ordinaryo ang pagbasa. Atong iphon unya kabitan og nichi. Palihog og sumay kanako. 11 nichi. 12 nichi. 13 nichi. Special ang 14. 15 nichi. 16 nichi. 17 nichi. 18 nichi. 19 nichi. Special ang pitsa 20. 21 nichi. 22 nichi. 23 nichi. Special ang pitsa 24. 25 nichi. 26 nichi. 27 nichi. 28 nichi. 29 nichi. 30 nichi. 31 nichi. Ang mga ngan sa mga special nga pitsa nagagikan sa Japanese way of counting. Palihog na lang og sumay kanako. Pitsa 1, tsuitachi. Pitsa 2, futsuka. Pitsa 3, mikka. Pitsa 4, yokka. Pitsa 5, itsuka. Pitsa 6, muika. Pitsa 7, nanoka. Pitsa 8, yoka. Pitsa 9, kokonoka. Pitsa 10, toka. Pitsa 14, juyokka. Pitsa 20, hatsuka. Pitsa 24, nijuyokka. Unsaon man pagpangutana, unsa mang pitsahas buwan karong adlaw? Sa hinapon kay, kyo wa nanichi desu ka? Kyo wa nanichi desu ka? Pasabot sa nanichi kay unsang adlaw sa buwan. Namatikdan na tingali nimo nga ang pagpormas pagpangutana kay kombinasyon lang sa nan ug ang counter nanyobi ng gatsu karon kay nanichi. Karong adlaw kay pitsa 3 sa buwan. Sa hinapon kay kyo wa mikka desu. Kyo wa mikka desu. O kung diretsohon, mikka desu. Mikka desu. Karong adlaw kay pitsa 22. Sa hinapon, kyo wa 22 nichi desu. Kyo wa 22 nichi desu. O kung diretsohon, 22 nichi desu. 22日です。明日は何日ですか? 明日は何日ですか? Unsa mang pitsahas buwan ugma. Kung pitsa 9 ang tubag kay, 明日は9日です。明日は9日です。O kung diretsohon, 9日です。9日です。Kung pitsa 15 sa hinapon kay, 明日は15日です。明日は15日です。O 15日です。15日です。Unsa mang pitsahas buwan gahapon? Ang hinapon kay, 昨日は何日でしたか? 昨日は何日でしたか? Abig pitsa 20 ang tubag sa hinapon kay, 昨日は20日でした。昨日は20日でした。O 20日でした。20日でした。Abig pitsa 30 ang tubag kay, 昨日は30日でした。昨日は30日でした。O 30日でした。30日でした。Aduna pagiduha ka special nga adlaw. Kini ang bispiras sa bagong tuig o Disyembre 31. Ang tawag kay O Misoka. O Misoka. Unya ang bagong tuig o Enero 1 kay Oshogatsu. Oshogatsu. Ang counter sa tuig kay nen. Nen. Pag sultis tuig, isulti rin nimo ang numero unya kabitan og counter sa tuig nga mao ang nen. Ang hinapon sa
Karong tuiga kay kotoshi. Kotoshi. Pagpangutana, unsang tuiga karon? Sa hinapon kay kotoshi wa nannen desu ka? Kotoshi wa nannen desu ka? Ang pasabot sa nannen kay unsang tuiga. Karong tuiga kay 2019. Sa hinapon kay kotoshi wa 2019 nen desu. Kotoshi wa 2019 nen desu o 2019 nen desu. Ang hinapon sa miaging tuig kay kyonen. Kyonen. Unsa mang tuiga ang miaging tuig? Kyonen wa nannen deshita ka? Kyonen wa nannen deshita ka? Deshita atong gamiton kay miagi naman. Ang miaging tuig kay 2018. Sa hinapon kay kyonen wa 2018年でした。Kyonen wa 2018年でした。o 2018年でした。Ang hinapos meeting kay kaigi. Kaigi. Mangutana ta hinapon, ang meeting gikan sa unsang orasa hangtod sa unsang orasa. Ang hinapon sa gikan kay kara. Kara. Unya ang hinapon sa hangtod kay made. Made. Kining kara og made mga particles ni sila. Ato unya ning estudyohan sa usa ka dakong lesson kining mga particles. Ang tubag kaigi wa nanji kara nanji made desu ka? Kaigi wa nanji kara nanji made desu ka? Hisgutan ta ang meeting, kaigi wa gikan sa unsang orasa hangtod sa unsang orasa. Nanji kara nanji made desu ka? Pangalitan ang meeting kay alas 2 hangtod sa alas 3 hapon. Ang hinapon niini kay kaigi wa gogo niji kara sanji made desu. Kaigi wa gogo niji kara sanji made desu o gogo niji kara sanji made desu. Ang hinapon sa trabaho kay shigoto. Shigoto. Pagpangutana, gikan sa unsang adlaw hangtod sa unsang adlaw ang trabaho, sa hinapon kay o shigoto wa nanyoubi kara nanyoubi made desu ka? O shigoto wa nanyoubi kara nanyoubi made desu ka? Butangan nato og o ang atubangan sa shigoto isip pagtahod o shigoto. Sa hinapon, tungod kay ang pagtahod alang lamang sa ubang tao ug dili para sa kaugalingon, signal ni nga ang imong gipasabot kay ang trabaho sa naminaw. Imbis mo ingon ka og anata no shigoto o imong trabaho, pwede ra ka mo ingon og o shigoto. Ang trabaho kay Lunes hangtod sa Biyernes. Sa hinapon kay shigoto wa Getsuyoubi kara Kinyoubi made desu. Shigoto wa Getsuyoubi kara Kinyoubi made desu. Ang tao nga motubag kay mo ingon ra og shigoto og dili o shigoto. Kay iyang gipasabot ang iyamang kaugalingon. Ang hinapon sa audit o pagsusi kay kansa. Kansa. Gikan sa unsa mang adlaw hangtod sa unsang adlaw sa buwan ang audit. Sa hinapon kay kansa wa nannichi kara nannichi made desu ka? Kansa wa nannichi kara nannichi made desu ka? Ang audit kay gikan sa pitsa 7 hangtod sa pitsa 11 sa Agosto. Ang hinapon ani kay kansa wa 8月の7日から11日までです。kansa wa 8月の7日から11日までです。Ang particle nga no kay pasabot kuan sa. Bali, 8月の7日から11日までpasabot kay gikan sa pitsa 7 hangtod sa pitsa 11 sa Agosto. Ang hinapon sa eskwelahan kay gakko. Gakko. Pagpangutana, sa gikan sa unsang buwana hangtod sa unsang buwana ang eskwela, sa hinapon kay gakko wa nangatsu kara nangatsu made desu ka? Gakko wa nangatsu kara nangatsu made desu ka? Hisgutan tang eskwela, gikan sa unsang buwana hangtod sa unsang buwana ang eskwela. Abig ang semester gikan sa Septembre hangtod sa Desembre, ang hinapon ani kay gakko wa 9月から12月までです。学校は9月から12月までです。Ang hinapon sa kontrata kay keyaku. Keyaku. Gikan sa unsa mang tuiga hangtod sa unsang tuiga ang kontrata. Sa hinapon kay keyaku wa nannen kara nannen made desu ka?
Keiyaku wa nannen kara nannen made desu ka? Hisgutan ta ang kontrata. Ang kontrata kay gikan sa 2019 hangtod sa 2021. Sa hinapon kay Keiyaku wa 2019年から2021年までです。契約は2019年から2021年までです。Ang hinapon sa tibok pitsa daang adlaw, buwan ug tuig kay hizke. Hizke. Pagpangutana, unsa may pitsa karon? Sa hinapon kay Kyou no hizke wa nan desu ka? Kyou no hizke wa nan desu ka? Pasabot sa Kyou no hizke kay pitsa rong adlaw. Abig Hulyo 15, 2019. Sa hinapon kay Kyou no hizke wa 4月15日2019年です。O shortcut 4月15日2019年です。Atong sumahon ang atong mga nakatunan niining atong video lesson karon. Atong giestudyohan unsaon pagpangutana og pagsulti sa oras, inoras, minuto, buntag, hapon, gabii. Mga adlaw sa semana, mga buwan sa tuig, mga adlaw sa usa ka buwan, ug unsaon pagsulti sa tuig. Ato pong natuki unsaon pagpangutana bahin sa oras, adlaw, buwan ug tuig. Natuki pod nato ang mga relative time expressions pareha sa karong adlaw, ugma, gahapon, karong buwana, sunod buwan, sunod tuig ug uban pa. Nahibal-an na pod nimo unsaon paggamit sa particle kara nga pasabot kay gikan sa ug ang particle nga made nga ang pasabot kay hangtod sa. Ug diri natapos ang atong lesson, hinaot na lingaw ka ug daghan kag nakatunan. Kita ta sa sunod lesson parte sa relative time expressions. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 9,000 essential Japanese words na akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share, ug subscribe. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.